Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Karon Greg, aron makumpleto ang atong pagbinatiay o panaginig sunay, labing siguro imo nagyong dawaton ang akong gitaniyag nimo. Nga mo trabaho ka nako. Pero maulang ni timan iusab Greg. Wa ko ikaw apura. Gusto na ko nga ikaw mismo ang musulti nako nga mo trabaho ka na nako. Apan kuno galing na paghihapon nimo ang pagduha-duha. Bahala ka. Imo ka ng desisyon. Bueno, nalipay kay ko nga naibaw nga luwas na ang imong anak. Intawon sa bata. Greg, Nagamat ko na ganun akong anak, Sir Leon. lakaw-lakaw ang tuwa. Pagkigsulti. Intawon sa bata. Mama Mary. Sir, Ayaw ka balaka. Sige na, tuwa. sige, bye, sir. Bye, Greg. Anam-anam lang. Sa hinay-hinay lang. Sa ilonggo pa. Amat-amat ang anay. Anhigyapon ka tugpas akong kamot, Greg. Laot ang maong tao. Unsa to? Usbara to? Alaot kaayo si Greg. Ingna nga alaot ang tao nga makaakos pagpasakit ako. Anad ka sa tinuis nga hitabo. Ang tarong ug gusto himuon nimong sayop. Ug ang sayop mo ay himuon nimong husto ug tarong. Sama sa nahitabo sa inyong pamilya ug sa pamilya ng makaluluoy nga Greg. Pues, magmahay o magbasol ang si bisan kinsang makigdumog sa among pamilya. Labihan tao na kong lipaya, sir. Maluwas ang bata. Nawag si Bay Greg na ko ganiha. O nagkasulti na di ay mo. Kanang ikaw yung kuno'y una niyang gipahibaw, sir. Bisan og wa ko makakita sa hitsurang Bay Greg, pero nakit-ang yun ako siya nga nagluha-luha taon iyang matas kalipay. Oo, sa kabuan dahi ang istar sa bata dito sa ospital, sir. Pero may hangyo si Bay Greg nga bisag duwa lang kuno kasi mana. Pero nakasabot ko, sir. Biyang nyo to siya do kasi mana kay maikog siya nimo. Gitawag na nako ang ospital sa Manila, Tikoy. Ako nagikasulti ang doktor o ang management sa ospital. Nga tiwason gyud ang mga adlaw nga mo istar ang bata sa ospital. Gibayaran ko na ang tanan. Mugawa sila si Greg nga way problema. Mo apel ko pasalamat nimo, sir. Labi na gyud ni Mama Mary nga gitagaan ng migtaw nga talagsaon kay mamat nga sama nimo, sir. Salamat kay Sir Leon. Sama ni Greg, Tikoy. Ingnon kasab nako. Ayaw una mo pasalamat nako. Ayaw una ko ninyo pasalamati tungod kay... Wa patamag human. Wa pa ko kahuman sa akong obligasyon ninyo tungod kay tabangan ko gyud kamo si Greg, Tikoy. Oh, kana kung gusto kang muapil sa akong paghatag og obligasyon. Kay kung mubalibad ka, dili ka maapil. Mo apil sa unsa man, Sir Leon, ha? Maapil sa panalangin ako nga gipanalangin usab ni Mama Mary. Ha? Di na mahimo, sir. Uy, Sir Leon, mo apil yung ko ana. Uy, og panalangin ni Mama Mary, mo apil yung ko ana. Bitaw, Tikoy. Maulang kinitiman Ikaw og si Greg. Mahal ug palangga ko kaayo. Salamat kayo, Sir Leon. Pero ang labing tinuod, mas mahal ko kayo si Greg.
Mao nga kung maghisko ta og panalangin, mas dako kayo og panalangin sa maabot si Craig kay kanimo. Bagyong urakan nga panalangin ang ipatilaw nako kang Craig. Grabiha ko ni mo, Sir Leon. Bagyong urakan ug alimpos sa panalangin. Sir, mituo ko ni mo, sir. Mailas imong dagway. Ang imong kamatinud-anod, ang tinuod sa imong gisulti. Sir Leon. Unsa? Sir, may isulti na ko rin mo. Excuse, Tikoy. Way kaso ninyo mga sir. Oo, kira. Kadiot, Tikoy. Nautingkayan ko no ang mga tinuod ng mga papilis sa maong yuta ng imong nailog sa mga parilya. Nainumdum ka. Dili padugay kini mong nailog gikan sa tag-iya nga mga parilya. Oh, Miabot ang retired general nga pag-umangkon sa imong giilugan. Naganti ko no. Bawion ko no gyud niya ang maong yuta sa pisan unsang pagi. Mama Mary! Yawas ra! Pasuwayin nila! Unsay background anang retiradong general nga nangante? Sumapa sa pipila ka mga datos nga akong nakuha. May pagka tiriring kunog utok kay Warsak. Sir Leon, Unsa pa, tonton? ligon og kapit. Human mi retiro pagka general ning tuwana. Misod og politika og bidaog pagka gobernador. Samtang naggobernador nahimong protektor sa mga illegal nga mga transactions o mga negosyo. May mga tirador. Nahuman ang iyang termino pagka gobernador apan misamot siya kalig-on kay gitingal niya sa lapi ang mga dagkong ranggo sa kapulisan ingon man sa militar ug ang mga politiko nga kaniadto kalyado niya sa politika. Murag Unsay murag? nasipyat katingali Sir Leon sa pagpangilog og kayutaan kay sa kong tanaw. Mas lig-on pa rin tawhana kay nimo. Ay! Unsay nasipyat ko? Unsay nasipyat ko? Unsay mas ligon pa siya kinako? Unsay mas ligon pa siya kinako? Ha? Unsa man? Imusmos na kuning naon nimo ning lamisa! Ayaw, Sir Leon. Ibagyo sa kuning naon nimo sa lamisa! Ayaw, Sir. Sir Leon, ako mo'y nasipyat, Sir. Pasaylo taong ko, Sir. Mama Mary! Pangitag pagi nga may bawanhain ng tawa na dapit. Sir Leon. Pagitag na lang daan, tonton, ha? Kung wag kay madang impormasyon nga rin ako, bahin na ng tawa na! Greg, Tikoy, nawag mo lagi ka. kung makalugar ka unta, kana kung may lugar ka, Unsa man na. kinikuan, palihog og susi dito sa akong gipuy-an ba? Kay doon na ba yung mga hayupan dito? Kung natiman ba to sa akong silingan? Oo, Greg. Tempra ko doon sa sabi ako na matikdan ni mo. Mura ka nag-amping, hindi madunggan ang imong tingog. Ano gud, pila na kaadlaw karon nga murag may problema Sir Leon. Ha? Nahinumdum ka ni atong last na tong istorya cellphone. Ato may angking simana pa yun. Nakabatikod ko nga daw nakatilaw si Tonton o nagkadugo ang ilong o baba. Nga naman ko no? Walang kumungutan na pero nakasabot kong dunay problema Sir Leon. Ha? Masa may problema, Tikoy? Ambot-ambot, wa ko may bawo. Basta, dunalay murag way maayong buot Sir Leon ba? Mukalit na siya padikat sa mga likunanan. Sikara niya. Mukalit na siya padlaway sa bisag unsang magkupta niya. Seryoso ang problema, Tikoy. Seryoso tingali. Sunod si Mana, maul na miniha sa ato. So, di Sir Leon, ha? Ina siyang daan. Tabangan ako siya. Ha? Tabangan ni mo Sir Leon? Tangkod ng simana nga kung isugo ni mo, tonton.
Unsay balita? Naa, Sir Leon. Daghan siya mga tao, Sir Leon. Magbalin-balin siya puyo. Dangog kayong tawana. May misuway nagsukol aning tawana pero pakyas. Sila mo'y nangamatay o hantod karon. Nagpabiling buhi kini tawana. Lisod ko haong tawana. Ikaw kay akong sangunan sa pagpatay aning tawana, Tonton. Dili sa ingon nga nahadlo ko. Kung mingon ka nga karon-karon dayon, mubaliban una ko, Sir Leon. Hinampa ka sa hanging itom, Tonton. Nagkinalang kinig plano o pagpangandam, Sir Leon. Tabagak! Abi na kong andam ka kanunay sa imong serbisyo para nako. Andam ko, Sir Leon. Pero nagkinalang kinig makuting pagpangandam. Lisod to na. Kinsa na? Tikoy ni Sir Leon. Sod, Tikoy. Sir, Unsa man, Tikoy? Nias Greg, sir. Ha? Ni ala si Greg? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!